Mayong hapon ng Mindanao. Adlaw Miyerkules, Mayo 31, tuig 2023. Ihatod na mo kaninyo mga balita gikan sa nagkalain-laing lugar sa Mindanao. Ako si Dale Bartolapa ug kinia Brigada Mindanao. Ginatudlong responsable ang riding in tandem sa pagpamusil patay sa usa ka lalaki sa barangay Kanitoan, Cagayan de Oro City. Para sa dugang detalye, Ibrigada mo, Arnel Daplo. Gitudlong responsable karon ang riding in tandem sa nahitabo nga pagpamusil patay sa Sitio Agong Zone 4, Barangay Kanituan, Ning Siyudad, sa Cagayan de Oro. Sigon ni Police Station 7 Bulwa Station Commander, Police Major Peter Tahor Jr., na ilang biktima nga si Jose Manggubat Jr., 39 anyos, elektrisyan o residente sa naisgutan nga lugar. Base sa inisyal nga impormasyon sa kapulisan, pauli na si Manggubat Jr. sa ilang Pinoy-anan sakay sa motorsiklo angkas iyang igsoon niyang gisundan gini sa mga suspek nga sakay usab sa Mio scooter nga color gray og dito na hitabo ang krimen gamit ang kalibre 45 nga armas. Mukabat sa upat kasamad pinusilan ang naangkon sa biktima sa liog og likod nga bahin nga mo hinungdan sa iyang hinanaling kamatayon. Hisayran nga bulag na kinising legal wife og aduna ni bagong kaipon ang biktima. Gisuta na karon sa otoridad ang mga posibleng CCTV footage nga duol sa crime scene aron maila ang mga suspek. Nanawagan usab si Police Major Tahor Jr. sa Kooperasyon sa Katauhan alang daling makabot ang hustisya sa biktima. Samtang nagpadayon karon ang investigasyon sa ato mga otoridad sa nahitabo nga pagpamusil patay dinhi sa may Sitio Agong Zone 4, Barangay Kanituan, Ning Siyudad sa Cagayan de Oro. Gikan Ning Siyudad sa Cagayan de Oro, kini si Brigada Arnel Dablo in the heart of changing lives. Brigada News. Luwas na nakauli ang mga pasahero sa Roro vessel human na luwas sa mga otoridad dihang nasangad ang gisakyan sa bahin sa lungsod sa Dapa probinsya sa Surigao del Norte. Para sa dugang detalye, Ibrigada mo, Jairish Manulat. Nakabalik na sa kiliran sa mga minahala sa kinabuhi ang tanang pasahero sa Roro vessel nga gipanag-iyahan sa Montenegro Shipping Lines diha sa Kalawrang bahin sa lungsod sa Dapa. Pasado alas 9:30 sa buntag, sumala ni Police Captain Violeto Pipito, ang Acting Chief of Police sa Dapa Municipal Police Station. Mukabat sa 38 ka mga pasahero ang sakay sa maong sakayang pandagat nga daling narespondihan sa ginsakpan sa Philippine Coast Guard, Bureau of Fire Protection, Philippine National Police, panggamhanang lokal sa lungsod sa Dapa. Nasuta nga naglisod pagdunggo sa pantalan ang maong sakayan tungod sa kakusog sa hangin bunga sa epekto sa hanging habagat nga gipakusog sa bagyong Betty hangtod nasangad pipila ka metros gikan sa maong dungguanan. Kasamtangang mapasalamaton ang mga pasahero nga naluwas gikan sa maong aberya og nakadunggo na usab ang maong sakayan sa nasangpit nga pantalan gikan sa dakbayan sa Butuan. Kini si Brigada Jairish Manulat para sa Brigada Mindanao. Aduna na'y person of interest ng kapulisan bahin sa nahitabong pagpamusil patay sa usa ka mag-uuma. Nahitabo ang maong krimen kagahapon sa barangay Ginatilan, Pikit, Cotabato. Para sa dugang pangbalita, ani ang report ni Lizelle Banga, Ibrigada mo. Patay ang usa ka lalaki dihang gipusil kini sa usa ka armado gahapon pasado alas 3 sa hapon dito sa Barangay Hinatilan Pikit North Cotabato. Sa pagkighinabi sa Brigada News FM Kinapawan kang Pikit Chief of Police Lieutenant Colonel John Maradal Kalinga ang biktima na ilhan nga usa ka kandidato Samad Madidis 29 anyos minyo mag-uuma og residente sa Barangay Nangaan Kabakan. Sa ilang imbestigasyon sakay ang biktima sa iyang motorsiklo padulong unta sa Barangay Paido Pulangi aron sunduon ang iyang ugang
kinahanglan. Dihang pagabot ni ini sa nahisgot ang lugar, galit kining girapido sa usa ka armadong lalaki. Nakahiago mugdagang sa malpinusilan sa lawas ang biktima hinungdan sa iyahang kamatayon. Saysay ni Lieutenant Colonel Kalinga, giatngan sa suspect ang biktima sa nahisgot ang lugar o gani human sa krimen. Wala migamit og sakyanan ang suspect sa pag-ikyas ni ini. Dugang ni Kalinga, ang nahitabong pagpusil patay sa biktima dili konektado sa nahitabong pagrapido sa duha ka mga magtutudlo kon asa isa ang patay o usa ang kritikal ni adtong milabay nga adlaw at ubangan mismo sa elementary school sa barangay Manaulanan Pikit. Na-recover sa kapulisan sa crime scene ang pito ka basiyo sa bala gikan sa kalibre 45 nga pistola. Gibutyag ni Kalinga nga duna na sila person of interest sa maong pagpamusil. Samtang padayon pa sa karon ang investigasyon o pagukod sa maong mga suspect. Kini si Brigadang Lizel Anion Banga in the heart of changing lives sa Brigada News. Nagpahigayon ng committee hearing ang Committee on Peace and Order sa sangguniang panglungsod sa Valencia City. Aron nga hisgutan ang nahitabong pagpamusil patay sa usa ka graduating student. Para sa dugang detalye, i-Brigada mo, Romeleda. Daling nagpatawag ang committee hearing ang Committee on Peace and Order sa wanan sa konseho sa siyudad sa Valencia sa pagpanguna sa chairman niini nga si Konsehal Guillermo Junjun de Asis Jr. aron yasgutan ang nahitabong pagpatay sa usa ka graduating student nga si Mark Daniel Atay sa Boulevard Batangan, Valencia City, Bugidnon, Sabado sa gabi. Una nang gi-question sa pamilya sa biktima ang pamahayag nga gipagula sa LGU Valencia City nga dili empleyado o konektado kanila ang suspek na si Glenn Silis. Sigon kang Konsehal Jun de Asis nga gusto lang nilang mugawas ang kamatuoran aron matabangan ang pamilya sa biktima. Yes, no. Ang gusto na to makampot sa atong committee hearing atong klarohon kay katong suspek bali murag public knowledge manggod nga connected sa LGU, SGO, then ang atong HR sad ga pahingusog man sad nga dili connected sa LGU. Ato lang gusto makabot kung unsa bagay status anang bataa. Connected ba gyud o dili? Kay public knowledge na connected as watchman anong nag ang HR nagdenied nga dili watchman. Mao na gusto nato makabot unsa gyud status ana nga bata bali. Halimbawa maingon sila nga kining connected sa LGU. Dito na dahil ta mo mugudiper na dahil ta kanong nadawat ni siya, nagikan mo ni siya sa napiriso, mao man ning record ani, pila na mong kabuki patay ani, nganong nadawat. Pero dili siya connected sa LGU, nganong public knowledge man nga connected. Di ara magtuyo kuno lugar no, makampot na to unsay tinuod. Ikaduwa, nga makampot na to is matabangan ang atong kapulisan bahin sa logistic sa ilang panginanglanon sa pag-implement sa kahap sa Iqalinaw sa itong siyudad. Luyo sa maong committee hearing, wala paghihapon matinawan na ang maong isgutanan. Hilabi na, nga wala mitunga ang head sa mga watcher sa siyudad. O padayon usab magipangita ang logbook sa mga watcher sa maong area nga nawagtang human sumala pa sa maong panghitabo. Nakatakla usab nga subli kining ipahigayon sa umaabot adlaw nga Lunes, gikan sa probinsya sa Bukidnon. Kini si Brigada Romilida in the heart of changing lives. Brigada News. Nagpa-blotter na sa kapulisan ang pamilya sa hamtong nga nakakita sa lalaking napasangin lang suspetsado sa paglugos patay kang Flanch Marie Bragas tungod wala kini makauli sa ilahang palay. Para sa detalye, i-Brigada mo, Gib Maing. Panawagan karon ni Elsa Kadungog ang asawa ni Rodrigo Kadungog, 56 anyos, nga residente sa Proc 3A Badon Compound, Barangay Panginig Syudad. Kinsa nawala sukad kagapon sa buntag. Matod pa ni Elsa, nilakaw ang iyang bana alas 7 kagapon sa buntag. Aron mangita og trabaho, isip panday. Natingalan lang siya nga wala na kinikauli hangtod karon. Sa eksklusibong pakighinabi sa Brigada News FM Davao, kang Elsa nga nagdumili magpa-interview sa kamera, gibutyag ni ini nga ang iyang bana ang nakakita, kang Dennis Roy Pansan, human kini nagpakitabang kaniya nga nakaposas, nakatabon ang mata ug baba ni ini, rason nga gidaladayon kini sa iyang bana kang Barangay Captain Benjamin Badon sa matinapangi ni atong Lunes pasado alas 6 sa buntag.
kahibaluan nga si Dennis Roy Pansan, 23 anyos, ang gidagit sumala pa sa kalinan ning Dakbayan sa Davao, nga matud pa napasangin lang sospek sa paglugos patay kang Blanz Marie Bragas. Apan, gideklara kining dead on arrival tungod sa nahiaguman ni ining bunog sa lawas, ilabi na sa ulo ug organ ni ini. Sa karon, nagpasaka na og blatter sa Talomo Police Station ang pamilya sa maong hitabo. Kini si Brigada Gib Maing, in the heart of changing lives, Brigada News. Midagsa sa yupa sa kabuntagon ang ubay-ubay ka mga aplikante aron lamang makasulod sa 3,000 slots nga quota para sa San Francisco Agusan del Sur Testing Center. Sa filing of application alang sa Career Service Examination karong August 20, 2023. Para sa detalye, ibrigada mo, Pearl Perez. Gidagsa sa ubay-ubay ka mga aplikante nga nagikan sa nagkadaiyang mga lugar ato sa gihimong filing of application alang sa August 20, 2023 sa Career Service Examination na Pen and Paper Test sa Dato Lipos Makapanong Cultural Center, Conaliagan Grounds, Dio Plaza Cultural Center, Patinay, Prosperidad, Agusan del Sur, kagahapong adlaw Mayo 30, 2023 sa gipagawas nga pamahayag sa Civil Service Commission ang ilang gi-entertain og iproseso nga mga application kagahapong buntaga milungtad lamang hangtod sa 1 to 750 priority numbers o ang 751 above gisugdan pagproseso kagahapon sa launa sa hapon. Gipahinamduman sa maong buhatan nga usa sa mga angay pagadalon sa maong pag-apply maong upat kabuk nga identical passport size photos nga dunay nakasulat ka pangalan og perma, original and photocopy of valid ID, application fee nga nagkantidad og 500 pesos, smartphone o tablet og ballpen nga color blue o black. Ana usab sa lang listahan nga buot lamang nga maka-apply mao katong residente gawa sa probinsya sa Agusan del Sur o gawa sa Caraga Region. Examinee sa milabay nga mga CSEPPT March 26 2023. Kini nga gimbuhaton na mulong tadhantod karong adlaw Mayo 31 2023. Din gikatakdang makaabot sa 3,000 slots nga kuta para sa San Francisco Agusan del Sur Testing Center. Kini si Brigada Pearl Perez in the heart of a changing lives sa Brigada News. Gilauman sa mga principal sa mga papublikong tulunghaan nga mamahimong simple ang pagselebrar sa umaabot na kahumanan sa school year 2022-2023. Kabahin kini sa striktong pag-monitor sa Department of Education na no collection policy alang sa mga estudyante o mga ginikanan sa mga ginaplanong selebrasyon sulod sa mga classroom sa matag eskwelahan. Para sa detalye, ibrigada mo, Ian Alion. Simple at makabuluhang pagtatapos ng mga estudyante at ALS learners ngayong school year 2022-2023 sa lahat ng pampublikong paaralan sa iba't ibang tatlong distrito sa bayan ng Lebac. Ito ang pahayag ni Principal in Charge Roy Salvador ng West Lebac District makaraang natanggap na nila ang DepEd Order number 34 Series of 2023. Sa ating pagtatapos sa taunang pamparalan 2022-2023-2024, ay itong DepEd Order number 34 Series 2022 signed by our Secretary Vice President Sara Duterte. And of course, naka-schedule dito na our opening is on Monday, August 22, 2022, and we end on July 7, 2023. So therefore, ahead, from July 10 to 14 is our schedule of graduations. Strictong minomonitor sa 12 eskwelahan ng West Lebac District ang implementasyon na no collection policy. Base na rin yan sa utos ng Department of Education. Gawing simple lamang ang selebrasyon, ngunit makabuluhang bagay na sinang-ayunan naman ng mga kaguruan at mga magulang para iwas naman sa gastusin. Kabilang sa magtatapos ngayong taon, ang 346 na Alternative Learning System learners, pareho mula sa elementarya at sekundarya. Masaya naman ibinalita ni ALS Division Supervisor Fatima Maaya ang patuloy na paglago ng departamento kung saan indikasyon na umaangat ito. Kaugnay nito, patuloy si Maaya sa pagtutok sa bawat ALS sa bayan na sakop ng probinsya dahil ayon sa kanya, masaya siya sa resulta ng kanilang assessment. So we are here in the Lebac yesterday because we assist the ALS learners. So we have 346 completers in Lebac alone, both elementary and secondary. And we have also gone there in Calamansi. And we have
292 completers, both elementary and secondary. So we are very happy kasi both Calamansig and Libak, naka-survive sila, na naipasa nila yung mga batang yun. And we are also very proud kasi ang Libak, nagkaroon ng lead passer, cum laude po yan sila. Cum laude yung bata na yun. Samantala, ayon kay Salvador, linggo na lang ang bibilangin at magtatapos na ang taong pampaaralan kasabay ng panawagan na sundin ang utos ng kanilang departamento. Ito si Kabrigada Ian Alion. In the heart of changing lives, Brigada News. Dugang pang mga balita sa pagbalik sa Brigada Mindanao. Sa duha ka Super Health Center sa Misamis Oriental o Cagayan de Oro City, sa tumong labaw nga mapakusgat ang healthcare system sa matag rehiyon sa nasod, ilabi na sa mga lagyong komunidad. Para sa dugang detalye, ibrigada mo, Jessa Pakaldo. 5, 4, 3, 2, 1! Gipangunahan ni Senator Christopher Bongo ang groundbreaking sa duha ka Super Health Center sa Libertad, Misamis Oriental o Barangay Balubal, siyudad sa Cagayan de Oro. Kauban sa senador sa aktibidad, ang mga tag-as na opisyal sa Misamis Oriental o Cagayan de Oro, lakip na usab ang Department of Health Northern Mindanao. Matag Super Health Center, gigahinan sa tig 10 million pesos. Sa kinatibukan, mabot na sa 157 kamalasakit center ang natukod sa tibok nasud o gidasig sa senador ang tanan nga pahimuslan kini. Sa sigira kong tuyok sa tibok Pilipinas, kita dito sa problema sa tanan. Sa ubos ba? Pero problema gani sa mga kaisura nato sa lagyo ng lugar, gawag din na pansin. Naliman ka ang mga buntis, mubiyahin pa ang tulog ka oras, upat ka oras. Mag-uban mga anak na lang sa tricycle o sa jeepney tungod sa kalagyo sa mga hospital. So karon na alam mo yung Super Health Center dere, o ang itukod na Super Health Center sa Timog Pilipinas, 307 sa tuig na 2022 o 322 ka Super Health Center sa tuig na 2023. Apil na diha ang daghan kayo Super Health Center. 1, 2, 3, 6 ka Super Health Center ang itukod dere sa Misamis Oriental o Cagayan de Oro City. Ang pagmugna sa mga Super Health Center kabahin sa advokasya sa senador nga paayuhon ang health sector og masiguro nga dunay access ang mga naglisod nga pamilyang Pilipino sa mga nagunang serbisyong medikal. Gawas niini, nag-apod-apod sab si senador Go og AX o assistance to individuals in crisis situation sa dulan 2000 ka mga benepisyaryo sa duha ka lugar. So kita ka ang tagbisrat ni senador Bongo sa 1,000 ka beneficiaries na mangyapon tali sa sunod nga matagayin kita sa pundo sa taas sa senasyonal. Ilabi na kang Senador Bongo para sa assistant to individual in crisis situation. We thank Senator Bongo because he's always in Cagayan de Oro giving ESWD to our people, giving Tupad, giving Malasakit centers, and now this super center for Barangay Balubal to serve Balubal and the rest of the nearby barangays. Subli sab gagihingusgan ni Senator Go ang pagmugna sa Department of Disaster Resilience din tumong sa giduso niini nga Senate Bill number 188 nga magtukod sa ahensya nga mututok sa daling pagtubag sa mga kalamidad. Gikan sa siyudad sa Cagayan de Oro, kini si Brigada Jessa Virtudaso Pakaldo. In the heart of changing lives, Brigada News. Nasungkit sa Cotabato City SDO ang kampiyonato sa baguhay lang na human nga Barma Overall Champion sa 2nd Bangsamoro Autonomous Region and Muslim Mindanao Athletic Association kon Barma 2023 ang nasungkit sa mga atleta sa Cotabato City. Ang maong awarding ceremony gipahigayon sa Cotabato State University Sports Complex sa Milabayng Adlaw May 29, 2023.
Champion ng Schools Division of Cotabato City Elementary Level. Diin nakakuha og 25 gold medals, 18 silver medals, og 9 bronze medals. Ikaduha ang Schools Division of Maguindanao 2, nga nisungkit og 18 gold medals, 18 silver medals, og 16 bronze medals. Ikatulo ang Maguindanao 1, nga dunay 17 gold medals, 23 silver medals, og 11 bronze medals. Kampiyon sab ang Cotabato City alang sa secondary level, kundi inakakuha sila og 42 gold medals, 36 silver medals, og 38 bronze medals. Sa pikas bahin, napuno og kasadya og nalukop sa kahumot. Sa sinugbang tilapia, ang Tibok Plaza sa Kidapawan City tungod sa gipahigayong sugba sa plaza, nga usa sa mga selebrasyon sa buong syudad alang sa komunidad. Ani ang report ni Eva Molina, i-Brigada Mo. Miarang kada na kanong adlawa ang First Kidapawan City Sugba sa Plaza. Ang aktibidad isip highlight sa culmination day sa Farmers and Fisher Folks Month Celebration nga adunay tema nga masaganang agrikultura, maunlad na ekonomiya. Gibanabada mo kabat sa 2,000 ka mga tiket ang libreng gipanghatag sa mga residente sa Kidapawan City. Kun asa adunay usa o duha ka tilapia nga isugba dito sa plaza ug aduna usay tulo ka puto sa kanon nga kaunon dito gihapon sa plaza. Samtang ang mga barangay sa syudad gigaynan og tag 40 ka mga tickets. Nagsugod ang event kun asa abli ang gate alang sa matag batch nga gilangkuban sa 300 ka mga partisipante og 15 anyos pataas lang ang pwedeng magpartisipar sa naasoing sugba sa plaza. Gipahimangnuan ang mga partisipante nga mudala og kaugalingong ilimnon nga tubig ug pangpaypay sa pagsugba sa tilapia. Highlight usab karong adlawa ang Inter-School Product Development Tilapia Cooking Competition ug product display aron nga ipaila-ila sa publiko ang produktong tilapia sa mga taga Kidapawan City. Apil ang ubang produkto sa mga local farmers sa dakbayan sa Kidapawan. Kini si Brigada Eva Buhayan Molina in the heart of changing lives, Brigada News. Naghatag og libreng motorcycle helmets ang mga kawani sa Land Transportation Office kon LTO Region 12 atol sa pagsaulog sa Road Safety Month karong bulan sa Mayo nga gipahigayon sa Coronadal City Public Terminal. Para sa dugang detalye, i-Brigada Mo, Aisha Ladia. Libreng motorcycle helmets ang gipanghatag sa mga motorista nga gipahigayon sa mga kawani sa Land Transportation Office kon LTO Region 12 sa Coronadal City Public Terminal nga gipanguluhan ni Regional Director Macario Gonzaga. Bahin kini sa pag-obserba sa Road Safety Month karong bulan sa Mayo, nakig-alayon ang LTO sa usa ka motorcycle dealer sa helmet distribution alang sa mga misalmot nga mga motorista. Og lakip sa maong selebrasyon ang paghimo og lecture sa Coronadal National Comprehensive High School sa lungsod sa Surala ang usa sa mga kalihukan sa LTO. Tuyo og tumong sa Road Safety Month celebration nga magpaintensibo ang mga motorista sa mga lagda sa trapiko aron mapaubsan ang mga casualties tungod sa mga aksidente sa dalan. Gipahayag ni Gonzaga nga base sa data gikan sa Philippine National Police as of May 23 ning tuiga, miabot na sa 1,499 ang fatality tungod sa mga aksidente sa dalan. Dili lakip ang mga nasamdan. Nanawagan sab si Gonzaga sa mga motorista nga ipadayon ang pag-amping ug magsunod sa road safety precautions ug mag-practice og defensive driving aron makalikay sa aksidente sa dalan. Gikan sa Coronadal City, kini si Aisha Ladja in the heart of changing lives, Brigada News. Padayon gihapon ang pagdawat sa Brigada Foundation Incorporated alang adto sa mga kabrigadang ninginahanglan og hinabang. Alang sa cash donation, mamahimo kini padala sa Kabrigada Foundation Incorporated Security Bank Account Number 0000378401-72. Alang sa in-kind donations, ipadala kini sa Brigada Complex nga nahimutang sa NLSA Road, Barangay San Isidro, General Santos City. Sa mga gustong mahimong Brigada Volunteer, pwedeng mudangop dinhi sa estasyon ug magpalista. Mao ka na ang mga balita sulod sa 30 minutos gikan sa nagkandayang lugar sa Mindanao. Mga balitang gironda sa ato mga kabrigada. Sa makausap pa, ako si Dale Bartolaba in the heart of changing lives. Ug kini ang Brigada Mindanao.